Yes, mga kavega, lain na usab nga adlaw para sa lain na usab nga video. Uy, agoy. Nag-inusara ta og ang lakaw anino, so ang ato ang kuyog ani ato arag yung anino. So padulong ta karon mga kavega no kay ngano naatay order nga bouquet of flowers. Wow, bouquet of flowers bongga kay kiligod ba ako yung ana. Ug karon naglakaw ko dito mga kavega, gayambi gyud na akong naong ana pagkalakawa kay perti yung inita. Grabe ang kainit. So duol-duol ra akong gianha, no? So mas duol ra. So karon nisod na gyud ko sa ilang flower shop o makita na ninyo mga kavega. So then ako dito sa flower shop no nga well recommended gid kay ni kay Permi ko diri mag-order. No, when it comes sa mga surprise no, like karon na ako'y client nga nag-order para sa birthday sa iyang wife. So this is it mga kavega, atong paaputon no ang ato ang order kay dali raman gyud dinhi og di gyud mo maglangay or dili gyud mo magmahay no, kay ang ilahang mga flowers is bongga gyud kayo ang ilang arrangement. Yes, bongga kayo ang ilang arrangement sa ilang flower bouquet mga kavega. So barato ug affordable ra gyud kaayo, located ug duol ra gyud kaayo ni siya sa Basak Flower Shop mga kavega. Naka-indicate diha ang ilahang contact number. Pwede ra gyud mo maka-order birthday or madibu or maunsa pa na nga mga occasion. Basta di gyud nakamahayan ang ilahang arrangement mga kavega. No, ug diha dapitan na paabot tayong taon diha no kay ato ra gyud paabot kay dali ra gyud kaayo na ni agi na pong eroplano mao nang saba kayo gamay mga kabega. So nagpaabot ta well words over ta dinhi mga kabega ang eroplano nagsaba-saba gyud agi dinhi. So dinhi mga dapita mga kabega no ato nga gilamok lang kita na number 4 ta dihang dapita mga kavega, murag makita gyud atong ganghaan diha murag liso ni Dragon Balls. So mao ni mga kavega, happy 35th birthday nga bouquet nga bongga og dili gyud siya kamahayan kay grabe kanindot mga kavega. So di gyud kamahayan mga kavega, Basak Flower Shop located doon gyud kay siya sa Tamiya. So along the road ra gyud siya mga kavega. Ako gang ika-recommend kay dali ra gyud kaayo o di gyud siya kamahayan kay grabe bongga kaayo mga kavega. Ang atuang Basak Flower Shop located ra dinhi sa may atbang ra gyud siya sa may Sophie Bubble no along the road. So see you around mga kavega. So thank you din ni ate nga mo naga flower arrangement no sa kuan atong order. Thank you so much. Karong dapita mga kavega, nagunit na ta disakay na taong maxi mga kavega, okay lang mo gunitan no kay bahalag gibuhian ta niya basta kita di ta kabuhi. So karon mga nindot ang ato ang panahon mga kavega no kay wa gyud siya nakuan, so init siya pero dili kay sakit ang init. Early in the morning pa man gyud sa mga kavega no. So ang ato ang panag-record karon dinhi kanang mura makadungog sa gamay nga kasikas na ato madunggan. So pasensya na kasi mga kavega ka wala po sa studio na ako karon sa airport na voice over kapag tumadunggan ang mga eroplano nga ni Aki. So this is it mga kavega. Please don't forget to subscribe sa akong YouTube channel Shalala Vega. Paki-follow sa ato ang official Facebook Boyet Shalala Pantuhan. And please share sa ato ang video para daghan nga makakita o para daghan ang tagagdagang grasya sa Ginoo. Alright mga kavega, kini ang inyuhang pambansang tigpamaba, ang bayot nga dakong baba o ang bayot nga bunguton. Shalala Vega. See you around mga kavega.